Aday na namin sa aeroplano. Badong na may butsuan. Makita namin ni Papa niya, no? Yawa pa may kaon. Sa marabluy lagi kayo meron. A few inches later. So mga day, nakabot na may butuan sa akong ate. Tas, ang papa na sa gawa sa gulat, no? So first time gid mo, makakita sa akong papa, no? So laban lagi sa akong papa. Kaya grabe kayo, may ka-opposite ng batasan. Grabe kayo siya kabuutan, day. So laban lang sa akong papa, no? Tapos tagabutuan, day ko, day. Kung mo kabalo, no? So diri ko eskwela, diri ko tanan, diri ko panganak. So, kumana naman ko eskwela, so bansa ko dito sa Cebu. So, to watch info kay ko diri, no? Laban lang. Boarding pass. Ay, si Papa! So cute si Papa! Ay, si Papa. Kanang naka-yellow. Ka-cute. Bibo ba? So mga day, karon yan ako sa Butuan. Mag-reunion may sa mga friends, no? So ako mga kawalwalers dito sa Butuan. So ako at yung manon dire sa akong pag-graduate. Papa! Papa, say hi! Si Papa, ay cute! Ay cute! Ay, kanina. Ha? Ay, kabungga ba di ay? What's up? Ang mong maleta, wala pa. Ako rin bala na eh. May nakabumay. Oh. Dapat yung bagayo ya. Ano ba? Ano ba? Gan kayo may butang. Friend, balik bayan mo? Dagan gibi bagayo. Ano niya? Bayad siya mo man. Oh dad. Hay, duha naman tao may bagahe. Pag abot gikan man nila, natulo na. Ragid. Ragid ang car ni Papa. Gabi ka hinlo. Kung sa di ba kung mag-sounds ko sa imo mo, kung naka-speakerphone ko, kahinay man, hindi mo. So, wala di ka nakatukar sa akong kanta sa sakyanan. Ay, wala. Cute. Puno na ako. Nabaguhan ko siya yung sakyanan pag grabe siya kahinlo. Kati may ambot na lang. Murag na yung halas sa puyo. Sa ba niya? Ano siya ba tayo ng password? Grabe naman gina mga kanta ni mo, Papa. Wala, sa kon mo na siya mo, sa Oh. radyo na siya. Okay, ma-judge kita ka pa. Tatanawang patangan mo naman passport na daw. Get kayo. Victoria's Secret. Ato ang ablihon ha. Muni siya ang... Okay na. Tripoli na taday ha? Yes, day. Mine. Cute ba ba day? Cute siya. Ito, maklaro mong giniot pa. Oh. Be. Oh, diba? Ay mo, cute day mo? Oo. Ay mas cute day. Ang gold, kita ko sa gold. Kaya basi nga full-an ako si Tom. Diba? Oh, ako na pala gold day. Victoria's Secret. Ay, ka cute ni Papa. Ay, off na pa. Tama ni pagkakapan. Off the radio ba? Or turn down the volume na lang. Sige. Dili, imo, you're trying to connect it. Mo siya panindigan ng radyo, no? Ay, ako bang ko anong patayo mo akong radyo? A few moments later. Sa mga day namin karon sa Barons, mga amin okay, murag wala pag may kaon. Siya ba day? Isa squid? Squid ko yan, ninyo. Kanang... Ano ko ho? Kasi ba nakapuyo na sa inyo? Papa? Wala pa, gusto nyo try dad. Naka-watergate Daho daw ang pool. Ha? Daho kayang pool. So, dili may mag-check-in sa Gani sa kinan nila. Hotel Oasis. Oh, Oasis. Kaya mo ni siya ang pinaka-bagong hotel dito sa Butuan. Fairness. Oh, Oh, view. maligo jud diha day. Sad.
Ka-cute si Papa. Tomorrow. Expose? Hoy, So ay mga dayo, mga ka-jayers. Karoon namin sa Hotel Oasis dito sa Butuan. Pero mga ito namin kagayan, no? Kay ugma ang among event ni Joe Meg medyo mal dito. Sa Ano ka event dahil? Lyceum, no? Dili ka event dahil. So, ugma, no? So, time check is almost 9 a.m., no? So, kailangan namin mato kay muhapit pa mig-Valencia. I don't know why. Nga nung muhapit pa mig-Valencia. Dahil, kay, buong duga. Ew. Empowered woman, pero sige hisgot og duga. Like, what the fuck? You're such a I can't see the connection. No, travel ta. Di ko gusto mangilay. So, yeah, mga day. Kita-kit sa mga akong yes! Sa CDO, no? Six and a half hours later. So, mga day, nakaabot na Gimis Cagayan. Time check. 7:30 na sa gabi. Nya diri mi sa asa man ni? Diri mi sa Seda Hotel. Mag-check-in, no? So, hala, na iro, no? So, wala gito sa iro. So, mga day na namin karon sa Seda Hotel, no? So, kapoy mahudi ko ka night out karon. So, kalma sa ko, no? Kay ugma sayo may ni Ate Winsett mag-practice among kanta. So, mga day, it so happens nga fully booked diri sa Seda, no? So, asa na po nito na ni day? Di ko po itong imong kwarto sa lifestyle sauna? No. Dili. Di nga na to? Dili. Pagsunod pag-iki, dagan kiglamok bay. Few inches later. So, mga dynamic karon sa Lux Hotel dito sa Limcat kay awa na po namo kung fully booked po sila. So, mga day, salamat sa Ginoo ni available diri sa Limcat kay, no? Kay asa nang jumig po nito na ani. Sabi ko crisis po ng hotel po diri, no? So, laban lang. So, na. So, ako na pakuhaan sa kuya sa mong mga gamit, no? Laban na sa pakuhaan sa mong mga malita, kuya. Laban ni mo, day! Laban! Oh, laban na kita na rin, no? Laban lang kita, oy! Laban lang sa CDO, no? Ginalike ko yung picture sa Twitter, day. Guwapa kayo ka, day. Laban na mo, no? Di na ba ko nagpansin nun, pakyo ni mo? Kuyon! Pakyo ni mo? Kya? Kuan ba ya? So, listen to sa kong part. Like, especially, like, hindi na lang bayi. Nabi na ba yun? Susunod ka, ayagin ba? Laban lang ni mo. Laban lang. Asa ta, oy? Asa ta? Asa sa kuan? Mga unta. Asa man? Gutom. Di ka na ba ko nagsayaw? Meanwhile. Hoy, miss. Na-formal ni mo, miss, oy? Asawa ka sa PMA, miss. Galang-galang kay ka, miss. Sayaw daw, miss, be? Ano ko, oy? Sayaw lang, should, miss. Di ko balo? Sayaw na, miss. Sayaw na. That's your sound effects. I just wanted to roll it, be. I just wanna roll it. Oh, diba? So, hi mga day. Pag-hi, day. Hi mga day. Tigers. Mga tigers. So, karon mag-hitch mi sa dinner ni Kuya Jomi. Uban niyang pamilya. Yang Pamela. Huna nang malaswa nga bayot, oh? Hi, day. Pinuso si mga pamilya day, mga Madam Ceci, oh. Hi, Madam Ceci. Kung ate, kinakusgang ate na yung Madam Ceci. Hi, day. Hi, Kuya. Hello, no, what's up guys? Okay, ginabalik-balik, pinanawin mo okay. Mandali ka mag-vlog ko, mag-vlog okay. Dapat i-introduce di ka ha. Sige. Ujo na siyang nag-original dun sa okay. Okay? Okay?
inyong kuanda, inyong dare na iba. Grabe, kinong katawa. Day, ambot kay kada dare kay makulba. I dare you, Day. Ginawa day. So makihitch me. Hi Glenn, makihitch ta sa ilahang panihapon. Hi Day. Hi, Day. Sige, Hi, Day. ikot lang to, Day. Vlog everywhere, vlog section. Laban lang sa panihapon nga nakihitch me, no? Sure ba? Kita na pa sila ate, ba nakasunod na. Kaya laban lang ka din. Makeup, Day. Dahil si backstory si Mohang Midjas Day. Si backstory. Laban ang pin kami just, no? Yawan, sige, diba? Kami lang kung sayang ikuan. Kasi backstory sa mga flamingo yun. Ano si backstory? Yatay ka. Gulay na po ni. Gulay na po ni. Gulay na po ni. Gulay na po ni. Alright. Gulay din. Food vlogger. Alright. Daniel Marsh dire oh. Hindi ala Daniel Marsh. Kaluoy magkikisa-isa lagi sa kwan. Di ba? Day Ano wala. Glenn? Kabalo ka? Ang analysis din no. Okay, wala kompleto na jud ang gulay sa bahay kubo dai sa mong lamisa. So laban lang. Exclusive, exclusive. Karon no, chef naman din niya itong dye din ano. Okay, nagkatawad dye. I-mix ang kuwan dye. Chef naman din niya itong dye no, sa mga dyers no. Oh, sige. Yes. Oh. Ano yan? Ikay sisig. Ikay sisig. Haluan ang sisig dira dye. Okay? Okay? Oh, tarungon? Grabe siya kainit, no? Yes! Laban lang no. Pa. Oh, ako dito buso. Tinabangay mo dira dye, strength and unity. Ato lang, unity ni Day. Add the lemon. Muning koryo, Day. Kabisi ba? Munang koryo. Tomorrow. So mga Day, aning kamot na mi dire ni Aiko Alhas. Laban ni mo Day, no? Kaya dapat gwapa jud kay ko sa event, no? So, mo ni siya mo redyo na thrill ko, no? Ay, napalo ang ring light. She's missed. I need lighting. Sure lang. So, na-excite ko sa iyahang pagtimpla sa akong naong, no? Kaya nadala ni mo dye. lansya sa akong naong. So, laban na ganin niya, no? Salamat ito. Okay. Balik ng kuan, may wagang bird tour. Ano na lang ko dye? Ako tinawid dye. Para ma-appeal ko sa dye, no? So, dayon sa man siya, kung ano mo ni Day, plano gid sa akong naong, Day. Dapat ka na pang international, gigalo. Day, no? Kaya na murag, sa layo pa lang, murag, pak na pak Pak gid na siya. pak gyud, pak gunner. Dye. Hi, mga Day. Jayers. Hairstylist. Laban ni mo. Introduce Day. I'm Elvis Numiaka. Oo. Welcome sa Gayan. 2 hours later. Check eh, pwede naman, di ba? Wala ka. Kisa naman ang nag-text. Pressure ba? Asa na bangko ka? Ay, ano lang. Tawagin na lang ang bangko karon na Wala. oh, nanak ko tomorrow. So, laban lang tano. Happy ay, humanag yun. Wala pa akong hair. So, layo na kay ganihan, no? Kuha ni siya. Laban. Ina ra, na nawag kalimutan ako great na In ihatag. fairness, Day. Guwapa kay ko, Day. Naglimog ko. Asa mo mga kwadong ba? Hi, dong. Ganahan si kunin mo ka ikaw kasing dili magpabarlong. Prete kabuutan ni mo na ko gihimo gamahanan. So mga day, padung na may karon sa Pearlmont. Kaya na sila Joe May og medyo maldito dito. Nya mag-meeting mi sa mga panghitabo, no? Kay wabitaw gid mi. Wala mi ka-meeting, no? So, laban lang kita, no? I hope ma-successful ang atong show, no? So, laban lang kita, no? Hi, Day! Hi, Day! Hi, Day! Sunaran no? Guwapa na kayo no? Yes, Mo Day! din Of siya, course, ang- Day! Ang original sa gikan sa among expression na okay! Nara Jod!
Laban. Laban ta ninyo, no? So, mga daya mo ning pirmahan, no? Kay mo ni ang mga premyo sa mga pag-games. 1 million gabuok. So, man na ka? Si Roy, ako pasunod. Ah, sige, laban lang sa imo, no? Laban sa imong pagpirma, no? Behind the scenes here in Liceo University for a moment to remember. Malingon mo, Day. Are you excited, you little bunny? Excited ay kulbahan ko, no? Laban na sa akong pag-break me. Go, Day. Push mo na, Day. Prizes, Day. Ay, mga prizes. Laban lang yun. Okay? Day. Okay, musta yung performance, Day? Okay na, Day? Okay na, Day? Kinigra ka itong kiss, Day. Kinigra po, Day. Kinigra ito. Okay na, Day. Laban lang. Laban na yun. So mga Day, ako kauban ni karon si Ate Winsett, no? Okay, yahang! Friendship! Laban na sa inyo. Laban na sa inyo. Laban na sa inyo, no? We survived our first ever na live sa pagkanta sa mga matay ratang tanan, no? So laban nato, no? To more kids, youths. Oh! Abangan ninyo ang MV, among music video ni Ate Winsett. Ay mga dahil si Jomi na ang naadit to. Ang nisabak si Jomi na. Laban na kang Jomi, oy. So mga day, nakita na ko ni siya, no? Nasa sa crowd niya. Wala ko kasagang. Cute kayo ang airby. Wala dyan ko kasagang. Grabe siya ka-cute. Mapunta ko sa YouTube, my goodness. Of course, day. So, unsa man yung message para sa ako, day? Pressure is real. Ate mo, oh my God, dili ka prepared. Wait lang. Alay, makayap na gid kaya. Picture na rin. Oh. Para Wala kay mga matira tagtanang yung shirt, no? Pagan lang, tika. Ala! Oh my God. Okay. Touch gid ko sa imo hang hairband, day. Thank you. Kaya. Thank you. Magtubod ako? Magtubod na ta? Sige, pagkawan yan, Jai. Laban, tulog, Jai. Alright! One. Ang unang kuhan. Noni, bula, bula. Kinsa man si Nadine Salakata.
Lagi! Bang, sorry na